Snack na. Mga mga kuha na. Tubig, wala tubig ya? O, daraay mo ka no. Binli ko ha. Ako nga, mong kuha daw. Oo, sige. Kasama juice. Juice. Kita juice be. Bisa na lang. Tama din eh. Araw. Kita juice be. Tugay mo sir. Wagay ko ka inyong. Wala naman. Mga ice. Kuwang ice. Naman na. Wala na ay, nahulot na. Kaya rin kuhan ba? Uy, makulya. Wala na. Tubig ba? Snapis. Ay, sige tayo. Guys, yung driver ba? Tagay driver. Ina. Kasi na dia ilaw lo. Wala, dito daw. Wala na. Wala ako ni Nay. Siapa kate? Si Patay. Yawar, inday o turagsay. Pa. Mm.